Padayon ta sa tuwang pagpaminaw, duyog yapon sa pagpaniudtoy labi na katong uban ka nato diha karon nga kamulo pagyapon sila ang paghungit-hungit karong mga takna. Pabati mo ha. Again 0917-509-5493. Tuod sa mga kabisyo my love so sweet nato diha karon nga adunay mga gibating pamaol silang kalawasan lolo baba. Ay magapyas lang sila oy og liniment nga numero 1 kining Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Aprobado, garantisado, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo, ha? Huwag tangi sa panyuho, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ipon, bukol-bukol, lubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma, gubanta, ha? Mupatay sa kuto, huwag mo moisturize sa panit, eh. Humutog sakto sa kainit. Bugnaw-bugnaw ninyo sa paminyaw, ha? Insect and mosquito repellent, padusab niya. Alang usab sa mga nasa opisina o kubiyon sa biyahe gamiti sa Calabo Plus Premium Rabo, ha? Halang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminyaw, magkalabo Premium Rab ka na, ha? Para ang buhay, hayay, ha? Para sa mga kagit-kagit og baho sa lawas panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para papaputi o pababata sa kutis, Charisma Beauty Soap para sa pahamis ug padepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigato ka nato sa Gesture Marketing, Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus, tanang balatian, tudas. Kumbati ta sa tuang programa, ani diri karon still, duyog ta mga kabisyo my love, so sweet. Kumusta ning uban ka nato diha karon? Nga nagbiyahe, nagapamasada, oh, grabe ka init sa panahon mga kabisyo my loves, no? So better nga nagid mo tubig diha aron dili mo ma-dehydrate. Oh, kay makakuan ba, makapuga ra ba na og duga sa tuang lawas ang kainit sa adlaw. Laing kaagi nga to ang sairan o gato ang hatagag pagtagad. So atong uban ka nato diha nga gusto mag-share sa ilahang mga confession, pwede mo mag-message sa to ang Katok Confession nga Facebook page. O ato na siyang hatagag pagtagad. Lolo baba, andam na bakaw, andam na ka. No choice, andam na ka. Kini na itabo sa Osamis City, no? Oo. So ready na ta, niini ato ang Katok Confession. Ang akong gugma sa isa ka is na berong bayot matod. Na ako ay naibgan na isa kabayot sa among room. Adik man kaay ko og mga anime ug manga. Ug kung makakita ko og lalaking naibangs, makuha dayon niya ang akong atensyon. Cool pagyod sa tanan ko ang kilay kay baga. Manly kaayo ang dating. Sa tinuod lang naman ko'y na-crush na tinuod na lalaki na tawagon na lang nato og L. Si L na walang maylay. 18 years old na siguro siya karon og ako kay 16. Atong bayot nga gigugman nako karon kay nakita nako niya atong grade 7 pa ko. Syempre nasya ko kay gwapo og naay bangs. Dapat gwapo jud ka kung kay bangs no, kay kung dili ka gwapo gid taon to nya tapos siya na kay bangs may kiling mura ka og kontrabida sa mga action movie, ha? Gani, no? Mura ka og sikuan siguro, kining si Tipaklong. Bitaw. So, syempre na siya ko kay gwapo og naibangs, tapos manly gid kayo siya. Pero grabe kaayo ko nakuratan pagkabalo nako na bayot siya atong last year, grade 9. Nag-classmate mong good me. Grabe kaayo akong kasing-kasing sa sobrang saba. Close sila sa akong best friend. Masuya gani ko sa ka-closeness nilang duha. Pero karon na grade 10 na mi kay mas gipakita nako kung unsahan nako siya gihigugma. Kini mga ingani mga bata bitaw nyo maginipan lang paruson ba? Bega na dahil bata pa grade 10 pagani. Atong mga last year kay dili ko aggressive kay kasaban ko sa akong best friend kay luod daw. Bitaw, lain ang tawon pero karon no way nagyod na maghilom-hilom na pug ko. Mawala na siya sa akong kalibutan. Muskwela na siya sa MU next year. Grabe kaayo sa akong heart.
nasakitan na kaayo ko na ako'y isaba kaninyo. Bisan barag murag na ako'y pagka praning kay seryoso raba kaayo ko nga klase nga pagkatao. Well, tinuod na tinuod na ningon ko nga joke rani pero kay naunsa ba? Wala man ako naagwanta. Wala niyo mo niagwanta kay bangon ka. Nang wag nga akong kasing-kasing. Anya maginya pag joyot siya, mga wag yun. Sorry naman. Basta atong Wednesday kay nagpabaga ako sa kuang face. Samot kay birthday niya. Gahimo ko og banner og gihatagan na ako siya regalo na par sa akong gisuot nga bracelet. Bracelet na kana bitawng suoton sa mga bata para dili mabuyagan. Agoy nyo grabe niya ba po siya kayo nga niyang klase nga bracelet. Ha? Di lang basta pagtigulang ni tagaan niya mo niya klaseng bracelet gani, di niya siya mabuyagan. Ha? Malikay niya sa mga dotang spirito. Para walay mamurikat na mga engkanto. Daan ko pa. Tama jud kalulubaba. Para daw walay mamurikat nga mga engkanto niya ba og para always safe siya. Ano na yung mga ingana gitod? Well, wala to niya gisuot akong regalo, pero gibutang mampod niya sa ilahang Santo Niño. Nalipay kay ko, kay wala niya gilabay. Adya ginya padulong ponpon. Madlok manggod na siya, gayumaho na ko. Ikapila na. Kung ambot lang kung ning effect ba. Pero sana ay nanggayuma giday. Bayuta ka. Sana maganahan pod ka sa akong regalo karong mga umaabutay nga bulan. Basta masuti na ako, I love you very much, darling. Cha! Goodbye and never forget me. Gigugma kay kita. Gigugma kaayo kita. Kaya ayaw na katingala kung maibog ka, Char. Charot! Never give up me. Ay, nako. Mga kabataan gitaw, no? Nagitay mga nga ng classmates sa una lulubaba, no? Nga mga jokers bitaw kaayo gitaon kay tanan. Nga mura gitaon sila o kini bitaw nga madaot gid ang mga dungog sa mga bayot ani nila gid pudsad. Kay magpabega-bega gid og taman gid pud. Okay, wala pa may laing mga kabilinggan, so bata pa, so worry free pa kaayo sa tanan. Ang ilalang kabalakan kung sugton sila sa crush nila ug ang ilahang pagpagwapa kung mapansin ba. Dili lang ni siya ma-apply, no, sa mga kadiyotans, no. Apply all of the above yun siya, bababae ka man o malalaki kay ako pod aminado ko sa kagalingon ani kabisyo may. Kana bitaw nga tanan nga gusto na ko ipapalit sa kuang inahan kay mga bag-o gyud nga mga sanina unya tapos pahumot unya tapos dapat tuliid gyud ang buhok, hait kay sa tanan, di ba? Mahadlok magunitan ng buhok, limpyo ang sapatos para ang Japones ba maintain ba ug mapansin gitawan kaayo ni crush. Di ba lolo baba? Ako siya unya lahi man akong tirada may kiling. Naon sa tirada ni mo di ay. Kami siya unya mga panahon kay hinapay ra man gyapon namong tirada taon niya wa man kay niya mga silpon aya maghinapay ka unya tapos pinabukad abrihan pa niyo mo ang dughan nimo. Ha? Na pinakita gid ang dughan ba? Unya tapos dapat magsuot ka tong Janilinon nga antipara bitaw uso magaya sa unya. Bisag dako ikag mata unya tapos ang mga antipara gamay kayo ang samin. Sunglass. Pina Janilinon style ba? Unya imo ang buhok nimo kay pina Elvis Presley. Paminaw niya mo sa unya, gwapo kay mi. Chicks kayo, lalapad kayo ang pantalon. Mo na yung mga Japon sa unang panahon. Ha?
Uy, makalupi ka niya kay wa may laing mga gadget. Wala may laing ka panghambog. Amo naging kagwapuhan gid kayo. Perali. Buyag. Pero speaking of buyag, no, grabe po itong ihatag nga regalo, braton, makitoy. Pero sige lang, kaya ang tot manana, no, that tot is the count, ha? Oh, pero, kato siya, lisod mong kayo siya suoton, labaw niya kung magkadako ka, muguot, mangguto siya, wala mangguto siya stretching. Pero sige lang, kung mamanggani po dosab, no? Okay, katong mga atong klaseng bracelet nga pang ngay buhat ihatag bitaw nimo sa mga bata para di mabuyagan. Mao bitaw po ingon sa mga tigulangan, amo guna sa mga ginambutang pudsad nga mga habak nila diha. Usa pang mga herbal, no? Nga murag mo tabang pudsad ninyo, mutabang po sa mga magsuot ba. Murag ni kaugalingong gahom kumbaga. Pero ambot lang po siya kag mahalin pa niya karon na manginganya. Magamit kaya po sa mga kabataan lulubaba kay kita mga Pilipino matinuuhon magud kaayo sa tanan. So mutuo gyud puntaan ang mga buyag-buyag. Mutuo maganitaan ng kuan kaning nabughat, di ba? Pero kanang nabughat something differential gina siya sa to ang blood pressure, no? Oo, basin niya high blood ka or something close gamay sa pagka-stroke. Delicads masyado. Anyway, so mo kato siya mga kabisyo my loves ang kabigaan sa ato ang kabisyo my loves nga nagpadala siya ang confession. Okay, sa mga gusto ma-relax diha sa ilahang paminaw ug katong gusto mag merienda unya, make sure na agid pud kay inumon nga kape. Dapat kung inom kag kape, pilion gyud nimong kape nga healthy, ha. Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adi kang makape, pili ang kape nga healthy bisan diabetic, pwede kayo. Kaya ang papatamis niya dunay stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas sure nga daily, adlaw-adlaw, delay. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jester Marketing, available sa Fast Pharmacy, Altura Small Generics Pharmacy ug sa tanang botika sa inyong lugar. Tuyog ta padayon sa tuwang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, kabisyo my loud, so sweet. Luluwaba na ba kay dugang reaksyon kabahin sa tong confession? Wala naman po siya noon kayo, basta importante sa malaga kung ganing enjoy lang inyong moment, nga niya maginya sinatigin nato na mga nga masabta nato na basta sa mga kabataan, bati sila og kagilok sa ila kasing-kasing kay lisod kayo kung di mo na masinatian sa batla pagkaon niya sa tigulang na di mo na masinatian, ha? Ang tawagan na lulubaba kay late bloomer o lahin na nanguwag. Lagi masawayan pa nyo kanyon, diba? Kung kanyo sa ka na tigulang bayuta ka diya pa nyo ka nagwag-wag ug taman, ha? So explore yourself, enjoy yourself, and find yourself better. What a very touching advice, Lolo Bob. Yes, of course, absolutely. Padayon ta sa unaan, duyog yapon sa pagpaminaw sa ito ang programang Tutok Pakatok sa Udto.